Gipahawanan sa mayor sa Davao City gikan sa mga vendors ang mga dapit diin adunay gipahimutang nga checkpoint. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Medyo. Gimando ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang paghawan sa dapit din gipahimutang ang security checkpoint sa Turiling Dakbayan din gibantayan sa mga sakop sa Task Force Davao. Ipapahawa sa area ang mga vendors aron dili kini makabalda sa trabaho sa security forces. Ang mando ni Duterte resulta sa hitabo nga naglambigi sa pagkarelibo sa nangulo sa checkpoint kinsa nangasaba sa mga vendors sa area. Misa nga reklamo ang mga vendors batok kang Lieutenant Colonel Nestor Mondia, ang commander sa security company sa Task Force Davao nga may himo og checkpoint sa Binugaw. Giparelibuhan si Mondia pinaagi ni Task Force Davao Commander Colonel Cairog Alberto. Apan gidapigan ni Mayor Duterte ang gihimo ni Mondia tungod kay alang sa mayor gikinahanglang walay maninda sa mga checkpoints samtang hugot ang seguridad sa syudad taliwala sa gingong terror threat. Una-una, they're not supposed to be there kasi dala na eh. That's a highway there. And the military is there to protect the people of Davao City. Sa gihimong inspection sa City Demolition Team, nasuta nga adunay 40 ka vendors dito sa Binugaw checkpoint ug upat dito sa Sirawan, pulos na himutang sa Toril. Matod sa Pangulo sa Demolition Team, retired Colonel Yusuf Jimlani, iyang gihatagan ng mga vendors og 48 oras pagbiya sa dapit. Inoon pangitaan sa syudad ug relocation site ang mga vendors. Medyo. Daghang salamat, Ben Tesorna, reporting gikan Davao City.